Atong tukiun ang sugilanon sa usa ka estudyanteng lalaki sa Chile. Kini ang sugilanon ni Sebastian nga nagauluhan gikan sa rapper ngadto sa Magawali. Si Sebastian nagkinabuhi og duha ka kinabuhi sa Chile. Sa balay o eskwelahan, hilom og masinugtanon siya og aktibo pa sa simbahan. Apan sa likod sa tanan, rapper siya ug makadani og dagkong panon sa mga tao. Nagtubo siya sa Adventist nga pamilya apan sa pagkabatan-on nabati niya nga walay kinabuhi ang simbahan. Gilaay si Sebastian sa simbahan. Mas nalipay siya sa freestyle rap ug mga rap battle diin normal lang ang pag-inom ug makahubog samtang nakigdebate bahin sa history, science ug bisan pagani sa topiko sa relihiyon. Apan miabot ang COVID ug nahunong ang tanan. Ug nibati siya kakulang sa iyang kinabuhi. Sa lockdown, unang higayon kini nga naghuna-huna siya sa tinud-anay mahitungod sa Dios. Nagsugod siyag ampo og basa sa Biblia ug nabati niya nga buhi gyud ang Ginoo kay gipukaw siya matag buntag aron makig-uban kaniya. Ang pulong sa Dios nakapuno sa iyang walay sulod nga kasing-kasing. Sa dihang pwede na mogawas sa balay, niapil siya sa youth group sa pagbaligya og libro ug mas nalig-on ang iyang pagbag-o. Nadungog niya ang tawag sa Dios nga mahimong pastor. Karon, 20 anyos na si Sebastian, nagtuon siya sa theology sa Chile Adventist University, star student ug nagserbisyo isip student chaplain. Nagpasalamat siya sa grasya sa Dios tungod sa dako nga kausaban sa iyang kinabuhi. Dako kaayog kalainan sa kaniadto ug karon, ingon niya. Gidawat ko sa Dios ug naglaom ko nga mahimo kong takos sa iyang tawag. Ang 13th Sabbath offering karong quarter mutabang sa pagpalapad sa dormitoryo sa Chile Adventist University aron mas daghang estudyante labi na ang mga theology ug education majors makapuyo duol sa campus. Usa sa mga mopahimulos niini mao si Sebastian. Salamat sa inyong makanunayong suporta ug sa pagplano ug madagayaon nga halad.